matag usa ka nato bililhon sa mata sa Dios kay kita binuhat man niya. Mga igsoon, mayong adlaw, kini si Father ninyo, nagdapit ka ninyo, mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, ang ato ang pamalandong karon nagpunting kanato sa tema sa pagkamakanunayon diha sa pag-ampo. Nagsugilon si Jesus og sambingay mahitungod sa usa ka huwis ug byuda aron pagtudlo kanato nga kinahanglan kita mag-ampo ug dili gayud kita kawad-an sa paglaom. Naabaya gayud kita'y batasan mga igsuon nga katawhanon nga batasan nga basta dili gani ihatag ang atong gipangayo sa Ginoo, mangluod dayon kita. Ang huwis nitabang sa byuda not out of compassion but out of convenience. Ako analing tabangan ni byuda oy aron wala nay samok matud pa. How many of us here nga daw sama sa huwis? Mutabang na lang kay gisamukan. Pero ang atong Ginoo daw sama siya og usa ka amahan nga andam kanunay mamati sa yango-ngo sa iyang mga anak. The moment we became honest to God in our prayer, God would heed our prayers. Sa panahon nga imong iisa sa Ginoo ang sulod sa imong huna-huna ug kasing-kasing, ang Dios magpatalinghog kanimo. Mga igsuon, ato apod hinumduman nga kita dili sama sa byuda nga gipakawalay bili sa huwis. Matag usa ka nato bililhon sa mata sa Dios kay kita binuhat man niya. Human masayri nato kini, makapangutana kita nganong kinahanglan man nato maghulat sa tubag sa atong mga pag-ampo. Nganong usahay usab dili man ihatag sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Mga posible nga tubag mga igsuon. Una, tuyoon sa Ginoo nga madugay ang tubag sa atong pag-ampo aron sukdon ang atong pagsalig kaniya. This is a test of our faith. Ikaduha mga igsuon, dili ihatag sa Ginoo diha-diha ang atong mga pag-ampo kay gusto sa Ginoo nga mas ma-appreciate nato ang mga gasa nga ani-ana kanato. Ikatulo, dugayon paghatag sa Ginoo ang atong gipangayo tungod kay gusto sa Ginoo nga mamalandong ta kung kining atong gipangayo gikinahanglan ba gayud nato or gusto ra ba ni nato. Mga igsuon, wala lang kita masayod nga makadaghan nga higayon. Giluwas kita sa Ginoo pinaagi sa wala paghatag sa atong gipangayo. Mga igsuon, wala gayud kita masayod sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan ang hagit niya dinhi kanato nga magmakanunayon kita sa atong mga pag-ampo ug mulaom kita nga ugma damlag maangko nato ang dugay na nato nga gipangayo. Kay matud pa, when life is rough, pray. When life is great, pray. Because through prayer, we become one in love with Christ. Amen. Magsambuhay!